Hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan no. Ang sinuwat ni General Kabidad no. Sa dili pa di ay akong pasahon ning nay pipilangan nag-comment no. Shout out dai ko no kang James Saguero. Salamat kayo idol no sa permanente nimong pagpaminaw no sa mga sugilanon. Magikan sa Arang Drama o kang Len Segmen o kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Onyot Alonis. Salamat idol sa mga drama na makalingaw from Baltimore, Maryland, USA. Thank you kayo no sa pagpaminaw. Onyot Alonis, Alionis, salamat kayo no nga sa imong pagpaminaw no sa mga sugilanon. Thank you kayo. From Baltimore, Maryland, USA. Salamat kayo. Daghang kayong salamat po sa pagpaminaw no. Amping liha pirmi Onyot, Alionis. O kang Jim Savero no. Mahal kong kaaway murag hapit na matapos kay nindot naman. Base no kay nag-ano na sa kanindot hapit na siguro dito man. Thank you kayo no sa pagpaminaw James Savero. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Mahal kong kaaway. That's the way I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Bars of stardust. Kay dili ko gustong magapos kaso sa kaminyoon nga way tinuod nga gugma. Unsa? Sa laktod. Dalaga ka pa hangtod karon. Oh, Alexa, Daga pa na ko? wa kay tulubago na ko, Alexa. Ug dili ka angay nga magilty ko nahagkan man kaniya. Salamat sa kamatuoran, Ed. At least, dili ko magkuol sa akong pagbiyaro ninyo. Oh, nahibaw ko nga muabot ning higayon na, Alexa. Ug sa dili ka pamulakaw, dawatan ni. No, ayun na, Ed. Dako ka na kayod na himo sa akong kinabuhi. Dili na ko madawat bisan unsa gikan nimo. Dako na kong natikom sa akong sweldo, Ed. Og, daghan kong nakatunan bahin sa negosyo tungod nimo. Ayaw ka pala ka. Magkabarog na ko sa kaugalingon akong mga tiil. Please, Alexa. Dawata kining card. Giandam ko na ning daan alang nimo agig pasalamat nga gidamo pagbalik sa akong kinabuhi si Ian. Okay na lagi ko. Salamat sa tanan. Pero, doon na lang ko ihangyo nimo. Unsa man ka na, Alexa? Niya na kita, bossing. Mauna ni ang lungsod. Mayong tagwa pa makakita si Papa sa video naman ni Alexa. Aw, pag-ampo lang diha, bossing. Hain yung gatos Alexa karon. Namisibat na to, bossing. Kung naong siya kwarta, magpabaga din siya sa iyang naong sa pagpundos bahay. Maningkamot yun siya nga maoy makasapupo sa katigayonan ni Papa Binay. Ah, ala, niya na kita sa eskina, paingon sa bahay sa imong amahan, dinis probinsya, bossing. Ang Papa ning lugar ha? Oh, bossing. Iyagyod ni, kung niya siya dinhi. Pero, kinahanglang mo kalma lang ka, bossing. Ha? Kung pananglit, ikaabot ni mo karon diha si Mama Lix, ha? Wala ginuntay na hitabo ni Papa. Kay kundo naman, ako gid siyang pasakitan. Naarang ilang bahay o sa ibabaw. Nganong gililong maninako ni Papa kining dapita?
Sigurado ka ba na nga ni as papa din eh? Di gid ko sure nga ni agyud siya. Pero sigurado ko nga iyan ang lugar, ha? Mingaw malagi. Iyan? Ah, pa? Pa, okay na ka? Oo. Okay naman. Nganong niap na? Sir Ed. Pasalo ako, Sir Ed, nga ako ang may tultol niya din, eh. Mao ba? Nakaanhin naman gud mi si Mamalik sa din, eh. O nahibaw man ko nga ikaw sa tagyan ng dapita. Nganong niaman mo? Ah, pa, wabay may kontak ni mo dinhi bahin sa mga nahitabo dito sa kumpanya, ha? Wa man. Mao pa akong pag-abot. Lingkod na mo. Okay ra mo din sa gawas. Okay na ba? Salamat nga matinahuro na kaayos si Ian. Pa, sure good ka nga okay ka lang? Iyan, sama ka. Anong nagalaman ka? Tawag sa man. May ibuhat na basab nga daotan si Lira. Ay, ba si Lira? Huh? Ginoo, ikaw na lang mahibaw na ako, ha? Mantikang na ko sa laing chapter sa akong kinabuhi. Tuwa pa si Lira sa ato pa. Namugos ba gihapon siya nimo nga makasal mo? Oo pa. Iyan, lalaki ka. Kinarang honest ka sa imong gibati. Kung wag yung kay gugma ni Lira, dili siya makapugos nimo sa pagpakasal niya. Pero nahadlo ko pa. Kung sa man gigikahadlukan nimo, iyan. Pa, Iyan, isulti na ko kung unsa man ka nang nakahasuli mo. Mayo kay, niya ka na ninindapita. Doon na sa ko'y gustong ikumpisal mo. ha? Ikumpisa? Oo. Pero, sa dili pa sa akong ikumpisal nimo, ikaw una ang gusto kong musulti sa imong gikahadlukan. Mauna kining panahon na nga magtinabangay ta sa pagsulbad sa mga problema nga itong masugatan iyan. Pa, pasaylo ako. Nangayo kag pasaylo na ako? Oo pa. Dago kay kufsa ni mo. Nabuang lagi ko. Bugo ko nga nagpadasa kong kasuko. Ayaw pagsultian na iyan. Dili ka bugo. Batanon ka pala nga kinahanglang masipyat. Kitang tanan, muagi gyud og kasaypanan. Og pinagi sa maong mga kasaypanan, makatuon kita. Pero lahi ang akong saan ni mo, pa. Nakahimo kong iskandalo nga makaguba sa mga si Alexa yung sad-an ining tanan. Nasuko kag maayo ni Alexa. O pa, O kung sa may nasukan mo ni Alexa. tungod kay ambisyosa siya. Naong siyag sapi. O gano'n nakasulti ka man, ana. Pa, tinuod yun ang akong pagduda sa unang pagkakita ko pa lang ni Alexa. Ug iya ka nang gikumpirmar ganina. Ang unsa? Gusto siya nga mamatay ka, pa. Aron maangko na niya ang imong katigayunan. Ayaw ka bala ka iyan. Mahanaw na sa itong kinabuhi si Alexa. Unsa? Ugwa siya makuha bisan gamay lang sa atong katigayunan. Ha? Way bisa nga mong kasal iyan. Unsay way bisa? Wa kami magapos sa tinuod nga kami niyoon. Tungod kay fake ang among kasal ni Alexa. Oh. Presentasyon lang ni.
Drama lang ang among kasal aron mubalik ka na ako. Unsa? Bisulti na ko nimo nga magpakasal ko na Alexa aron mubalik ka na ako. Ang wa na ko masulti o wa mahibaw ni Alexa nga dili gyud tinuod ang among kasal. Sa ato pa, giilad ni mo si Alexa? Dili man sa ingon nga ako siyang giilad. Pero nagtuo ko nga wa sab siya mag-expect nga tinuod ang among kasal. Kay naa sa among kasabutan nga usa ka business ang among kasal. So, dili ka ngay mabalaka nga masapupo na Alexa nga atong katigayunan. Ikaw gyapon ang sumusunod sa akong katigayunan. Pero pa, may umaabot na mong anak. Mabdos si Alexa. Kung mabdos mo siya, dili ako ang amahan iyan. Unsa? Bisan makausa, wa ko makahikap ni Alexa. Unsa? Wa ka ba may buong kung nganong doon na siya kaugalingong lawak? Guagin ako eh. Ayaw lagi pagsulti, ana. Karon, okay naman ta kang Alexa. Wa na siya sa atong kinabuhi. Og dili na nimo siya makita bisan kanusa. Unsa? Tepa, nagkasulti mo? Dinhi siya? Nanawag siya sa phone. Og gipalayas ko na siya. Unsa? Karon, kinahanglan sultihan ko nimo kung unsay laing nakahasol sa imong hunahuna. Ang video. Video? Unsa nga video? Oh, si Agnes ang nanawag. Ayaw nagtubag ka pa! Mayong pagbuminaw sa Iyan. Lance Pinoy. Nganong dili man nimo ipatubag? Oh, Si Tita Agnes na nimo. naibaw na ko kung unsay tuyo ni Tita Agnes pa. Oh, Gusto na siya mangutanan nimo kung nakakita na ba ka sa maong video. Sa among video ni Alexa nga ako siyang gihagan. usa? Ayaw pagsalig niya ng Tita Agnes nga pabor siya nimo pa. Tungkol kay may laing siyang motibo sa atong kumpanya. Nahibaw ka niya na? Oh, pa. Nahibaw ko nga siya ang maghatod-hatod og istorya ni Lira. Tungod kay kadugo niya si Lira iyan. Ha? Dugay na kong nahibaw nga suod sila. Dili lang kayo maila. Mao ka na ang rason kung nganong iso kayo si Lira nga muhangyo sa iyang mga gusto. O paluyuhan na yon siya ni Agnes. Og ang bahin sa video pa. Nakakita na ko na ng video nga imong gikahadlukan iyan. Unsa pa? Nahibaw ko nga gigamit ni Lira ang mong video aron pasunod ka sa tanan niyang gusto. Hulgaon ka nga ipakita ni nako aron mosunod ka sa iyang gusto. Anong amday ka musulti ini pa? Maoy akong gusto nga ikaw mismo ang musulbad sa imong problema iyan. Kabahin kini sa imong training aron mahibaw ka na nga mubarog sa kagalingon nimong opinyon. Og mautong nag-inartista ka pa nga giatake sa adlaw sa kong kasal. Nakita ko nga bagapos ka na gyud sa kasal nga dili nimo angay antuson iyan. Mao nga ako na ang itagpagi nga dili kini mahinayon. Ano ka nga man mo tubag si Ed sa akong tawag? Basin giatake na ni tita. Kung mamatay man si Ed, sayo na lang daton si Ian. Tungod kay bata siya sa negosyo. Dili na gid makontak hantod si Ian, tita Agnes. Lira, kinahanglang mo balik ko sa opisina. Tungod kay nakagubot na karon dito tungod sa skandal nga video ni Ian ug Alexa. Sige, tita.
Kaya ako, pabutan ako umabalik si Ian din eh. Ikaw nang mahibaw ni Ian. Yes, tita. Ang bantayanan na lang ako si Alexa. Gamiton ko din iyang gisabak aron makuha ang tanang katigayunan ni Tito Ed. Ayaw ka bala ka, Iha. Tungod sa iskandaloso nga video nila ni Ian ug Alexa, makuhaan na og pagsalig ang board sa ilang pagduma sa negosyo. Tungod kay dunay miyembro sa board nga mga relihiyoso. Ug para nila, di malas sa negosyo ang mga iskandalo nga gihimo ni Ian. Ikaw na'y bahala sa opisina, tita. Kaya ako nang bahala ni Alexa ug Ian. O sige, kay tultulon ko gyud kung hain karon si Ed. O kung nganong dili man gyud siya motubag sa akong tawaka. Salamat sa imong pagtabang na ko nga dili mahinayon ang among kasalilira pa. Trabaho sa sakamahan nga maglantaw sa kayuhan siyang anak Ian. Ian, karon nga nahusay na ta. May ipailaila ko nimo. Ha? Babutan ko din sa gawas. Bossing? Hala, kinsa man ka nga ipaila-ila ni Papa nimo? Kung kinsa man siya, Binoy, kinalang ako na lang gising dawatan. Pero, luwag na rin mo kasing-kasing diha, bossing. Kay, itsapwera naman si Alexa sa inyong kinabuhi. Ha? Ha, inakakaroon si Ma'am Alexa, no? Gawas na ako sa mga kahasol. Dili na kumabalaga nga may mahitabot ni Ed. Og si Ian. Di na ako mag-antos sa iyang kasuko. Pero kinahanglan masuko siya na ako aron. Dili na siya magkahuna-huna sa pagpangita na ako. Buang ko nga ikaw pa'y akong nagustuhan, Alexa! Kinahanglan kalimtan ko na silang tanan. Mangita kong dapit na layo nilang tanan. Adto ko magsugod sa bago kong kinabuhi. Uban ni Mama o Papa. Wade ang kuna si mong amahan ng gisabak ni Alex, ha? Utukan ang akong amahan, Binoy. Ug dili siya daling mailad sa mga taong parehas ni Alexa. Oh, bossing. Kinsa man ang naglingkod sa wheelchair nga gitod si mong amahan. Ian, siya si Veron. Veron? Siya si Veron Abadin. Oh. Veron Abadin? Ang imong kabit? Dili na ko siya kabit. Ako siyang anak. Hala, may manghod kang babae, busing. Imo siyang manghod. Amo siyang anak ni Veronica Abadin. Ang una kong hinigugma sa wa pa nako ikaila ang imong inahan. Unsa? Iyan. Panahon na nga mahibaw ka sa tinuod. Pero una sa tanan, ayaw kasi lagi ang imong inahan. Childhood sweetheart ni si Veronica. Apan, gibuwag kami sa akong mga ginikanan, kayang imong inahan ang gusto nila nga mo'y akong maasawa. Gibuya mi daan sa imong mga apuhan. Apan sa dihang naminyo nami sa imong inahan, ug nataw ka na. Nagkita mi og usab si Veronica. Ug sa tago, naumol pagbalik ang among gugma. Ug tinuod nga nakasa ko sa among kaminyoon, ug nataw si Veron. Apan 5 pa lang katuig si Veron, namatay ang iyang inahan. Nabanggaan kini og sakyanan o gihit and run. Namatay diha si Veronica.
Og nagduda ko nga binuhatan kini sa imong inahan ni Carolina. Unsa, pa? Pero, wa kay ebidensya, pa. Daghan kong ebidensya. Apan dili gusto og iskandalo ang imong mga apuhan. O gilubong ko kini sa kalimot. Hangtod nga midako si Veron. Og siya ang batanon nga gipangabubuan ni mama. Ang iyang gisulti nako nga imong kabit. Nahibaw si mama nimo nga akong anak si Veron. Apan gusto niya nga masuko ka na ako. Mao nga giusab niya ang istorya. O gigamit niya ang iyang sakit. Aron mo tuo ko sa tanan niyang pasangin. Oo, iyan. Apan, wa pa siya matagbaw. Nagsugo po siya og mga tao nga muligis kang Veron. Mao nga sa dihang nadawat na sa trabaho si Veron sa figura butik. O sa kaadlaw niya na may minamag kaniya nga sakyanan. O mao nga napantok ang iyang o naingon na siya ni ana. Dili na makasulti. Og si Mama Carolina, mao gyapon imong gidudahan? Siya mismo ang miangkon nga siya ang miligis kang Veron. Unsa? Isog nga masakiton ang imong inahan iyan. Nganong wa man nimo siya ipapriso, pa? Tungod kay dili ko gusto nga masakitan ka. Dili ko gusto nga mawadaan ka og inahan. Pa? Ikaw ang akong gitipinsahan iyan. Mao nga giantos ko ang tanan. Gitaguan ko si Veron uban siyang apuhan. O gipapangita siya ni Carolina. Ingon ni ana si Mama kabangis. Dili ko gustong dauton ng imong inahan sa imong atubangan. Pero naa si Veron nga resulta sa kabangis sa imong inahan. O sa adlaw nga namatay ang imong inahan, nanganti pagyapon kini siya nga dadon ko niya sa impyerno. Iyan, waysa ang imong banghod na si Veron. Tanawa siya. Nagkinahanglan siya sa imong pag-atiman kung mawa na ko. Sorry. Dugay ko na ikaw ang kipasaylo, anak. Pa. Anak, Uy, magsugod ta sa bagong kinabuhi iyan. Uban sa imong bangko. Pa. Karon, unsay plano nimo? Una kong papason si Lira sa kong kinabuhi, pa. Ma'am Lira. Ma'am nga no, ma'am. Usa naman sa isugo ni mo, ma'am. Ilak ang gate. Ha? Ay, nga nung ilak man. Di na ko musugot na musud pa din sa Alexa. Hala, wa kailante, ma'am. Wa man taon kay papel ining baya in town, oy. Wa pa man mo makasals dong iyan. Magpakasal gid siya nako. Kay kung dili siya magpakasal, gubton ko gid ang ilang kinabuhi. Kabaga. O si baga, Bagag bulsagot. Ma? Pa? Uy, Alexa, ikaw na. Ay, kini. Ay! Pa? Una si Alexa! Uy! Maya! Halana ka! Salamat nga nakahinumdum. 558, nakahinumdum. Maya na hinumdum Ma. di taon ka na mo. Pa? Pangipos na mo sa inyong mga butang. Uy! Unsa? Uy, nga na Ano ko. man, ha? Manglayas ta ining dapita, ma. Pa? Unsa? Bangan sa ilong!
Ay, kadiyot ya. Hunong na. Hunong. 553. Hunong. Usay man layas, ha? Alexa, anak. Unsa man. Nakasaha ka ba sa imong bana? Unya na tamang pasabton, ma. Mamiyaon na ta din, he. Magtawag kong truck nga kakargahan sa itong mga butang. Oya, Alexa. Alexa, unsa may nahitabo dito sa dakong bay? Nganong manglayas ba ta? Mamiyaon na ta din, he, sa dili pa mo ani si Ian. Uy. Dati parago ng anak sa imong banang imong gikahadlokan. Ay, ginoo ko. Dodo, lihok na diha, be. Sige na, kimabalhin na ta. Pero sa mata mo balhin? Uy, ay, naunsa baya ni. Kabati ko na ining baya. Atop busloton na yun. Mura man igbayis kukok. Uy, hilom, oy, Dodo. Pumilit da. Hey, Ay na nagsupa ka ang imong anak. Mas nahibaw siya sa angay tang buhaton. may tag na anak pa kong Pedro Pungasi katong kontraktor. Nindot Ma. bay na akong yati. Pamati mo, ha? Ibutang yun ni sa iyong hanaon niya. Ay, unsa man anak. Unsa man, ha? Kung makita ninyo si Ian, likay yun mo niya, ha? Tago gid mo. Uy, Alexa! Naana magita din is bagong kining bag-utang Pinoyanan nga karaang bay. Bag-o, pero karaang baya. Sultihin na mis mama ni mo kung unsay nahitabo sa imong kaminyoon. Di ko minyo pa, ma. Ha? Unsa? Bangag sa ilong. Unsa ko nagkipanulti ni mo, Alexa? Unsa dili kami niyo? Fake ang among kasal ni Edma. Uy, fake? O ganong na fake man ha? Nga ingrande man ang inyong kasal, ingrande! Bitaw, nak. Garden wedding pagyud to. Drama lang ang among kasal ni Edma. Paron mo pa uli ang iyang anak na si Ian. Kay milayas ni upat ka tuig na. Ha? Milayas! Drituan! Milayas! Kabuang baya! Ang siguro di ay, gigamit lang di ay kas panuway nga ed. Wa sa pa, uy. Tungod kay daghan ko nakatunan sa negosyo tungod niya pa. Tungod sa Figura Boutique. Ha? Magtukot at tahiyanan, ma. May ikapuhunan naman ko. Pero nindot yun magpayahay lang tas baga, oy. Pa, dawato na lang nato nga dili gyud ta makagunit og dakong kwarta kung dili ta mo lihok. Mo Ay. ikaw, Dodo. Ah. Ulihok ka. Ay! Biron, kaurog mayo. Busing, pinanggaman sa imong amahan ang imong manghod. Oo, Binay. Ay, hain ka karon og salbahis na, Alexa. Uy, Busing, kalimti na lang si Ma'am Alex, ha? Dako siya atraso sa kong pamilya, Pinoy. Wala lang kwenta si Laryang. Si Lira to. Hain naman ni si Ian. Huwag naman mo balik. Buset! Saan na naman ako kasal ni Ian? Dili na pwede. Tawagan ako si Tita Agnes. Susihon ako kung nagkagubot ba sa opisina. Wa man makagubot ni Relira. Unsa? Uy, gubot niya sa opisina, tita? Oh, wa man ganay naghiskot bahin sa skandal video nila ni Ian ug Alexa. Murag mahadlok ang tanan nga mo hiskot. Tinuod ka, tita? Oh, lagi. Usa ka adlaw na ang milabay. Pero why imik? Ikaw, kumusta ka man diha sa mansyon? Wa pa sa mo pa uli si Ian. Ikaw naman si Tito Ed. Kami rang duha ni nagsedes diri. Si Alexa? Wala sa ko makakita niya. Hain man ka ang mga tao? Pa, mubalik ni Kusbay. Sige yan. Panahon na nga ikaw ang muduma sa atong negosyo. Tawagan ako kung doon na kay problema. Ang bahin sa video. Ayaw ka bala ka. Dili na nihiskutan sa mga tao. Tinuod ka ba? O iyan. Kalimtan na sa mga tao ang ilang nakita. Tungod kay mahadlok sila nimo. Ha?
Ikaw ang akong sumusunod. Busa, bisan unsa pang imong reputasyon, ila kining dawaton. Trabaho ang importante sa atong mga tao, ug dili ang chismis iyan. Ano sige? Ugma, mag-opisina ka na. Ayaw kalimot nga may trabahoon ka pa sa Isla Verde. Ang Isla Verde, Tuan. Ay, mamalik pa to sa Isla Verde, bossing. Ay, hala. Wa sa self. Law mo gihuna-huna. Di ba ko ganang mubalik sa Isla Verde, Binoy? Bad memories ang tuwa dito, no? Ayaw ko palaguta, Binoy. Sorry, bossing. Sa mata mo lapos. Sa opisina o sabay. Sabay. Unahon kong atiman si Lira. Noong sama ka nagsades? Ano kini man yung giluto? Hindi mo ko ginahagutan. Unya, kay ganahan man ko. Ikaw na day mo kaon, ha? Kung ganahan kang mukaon og lami ay paglutog imo, oy, di man takaagaon. Rito bada kang tiguwanga ka, ha? Maldita sab ka. Di man unta ka taga din, he. Hoy, pamati. Ako na ang umaabot na reyna din, he. Sa imong damgo. Layas, ra. Layas! Aray, oy! Usara! Dong! Iyan? Nganong imo man nagitukbot-tukbot sinasidis? Tungod kay gahi siya, go. Wa kay katungod nga maghaw din, Lira. Iyan. Mayo kay ni anak, ha? O sa may plano ni mo nako, ha? Palayason ka. Maunay akong plano nimo. Iyan. Lakaw! Ala. Kuhaan ang imong mga butang. O pauli sa inyo. Dili ko ni mo mahimong ingon ini, iyan. Mahimo na ko. Kay ako na karon ang mabuot sa tanang mahitabo inimbaya. Mao ba? Ngano? Patay ng imong amahan? Aray, sa pa! Uy, inaboktan ko! Yan! 115 to ara. Ang gaba di good magsaba. Iyan sa baboy ang bukod ko! Sakitan ko! Panghipos na! Hala. Kaya pa day ka, ma'am. Dili ko! Dili ko mulaya sa nibaya! Ay, hala. Karon pa kung makasugat og babae nga bagang lips. Nahimo kang amahan sa kong anak! O gusakas na kaingon nga nakuhaan ko! Diin man na nimo kuhaan kapag gaso mo nga, Lira. Basta! Dili ko mo biya inimbaya! Kay dinhi mamatay ang atong anak! Ay, hala no. It's benign. Lira is kalira. Lahis of the classic kontrabida ni Bayhana. Oy. 79 ha. Numero man na sa ko ang kwarto. Reyna na siya sa pamugos. Lakaw, Binoy. Ikay palaya sa tong Lira. Okay. Dili ko mo biya din eh. May pahawan ako sa magipuyan. Wala ko'y kaulian. Ma'am Laria. Layas na nagtaon, mamoy. Mahimo pa, Pinoy! Ayaw pang hilabot! Ma'am. Layas na nagtaon lagi, ma'am. Papahuaya ang taon ng ako mga account sa mukha maldita. Dili ko! Unsa naman kayo nahitabo sa dakong pahay, no? Si Ian. Sure ko nga nasuko pagitan ako. Pero kinahanglang masuko siya. Aron dili na siya maghuna-huna sa pagpangita pa nako. Sa dili pa kumubiya, Ed. Maihang niyo ko nimo. Unsa man ka na, Alexa? Kinahanglang masuko si Ian ako. Kinahanglang magtuos siya nga. Gipalayas ko nimo kay giilat ka. Nga gusto ta kang pangkunon sa anak nga dili imo. Gipatuon mo si Ian nga mablos ka? Oh, Mayong o patuho ka siya. Nga dili ikaw ang amahan.
Kinahanglang mag-amping ko nga dili na ako masukatan si Ian. Nahibaw ko nga kwarta lang sa kong amahan ang giapas nimo. Ug mas gusto ka og batan-on kaysa tigwang. Kinahanglang malimot na sab ko ni Ian. Huminang among sugilanod. Kinahanglang mo padayon ako sa unahan. Oh, kisa maning nanawag? Oh, si Ian. Nga nung nanawag maning tawana? Unsay ko buhaton? Ako ning tubakon o dili? Dili ko matubag. Bahala ka. Ganun kang nanawag ba ni siya? Di na mo tubog sa Alexa. Gaga. Oh. Pero, anong nanawag pa mo sa kuniya? Pisit. Niyabag at tingali. Oy, kisa gitawagan nimo, bossing. Pinoy! Awan po mo eh. Oy, sorry kayo, Ano ka? bossing. Padukol ka? Ang dili, bossing. Oy. Anong sabog-samog ba nga? Ala, nakasamog day ko sa imong pag-inusara, bossing. Nakasamog ka. Mubalik ka na ko sa kong agi. Pinoy, ano man? Milayas na bas lira? Mga bossing, oy. Nanarang ka man na si imong kwarto. Mura magnasudlan og daw tang espiritu, bossing, oy. Nabuang nagbinabayhan na. Na? Unsaon nga, ikaw masagboy nag-spoil na niya, bossing. Sukad pa sa una. Pero may mo magkuyog. Barkada mi sukat pa sa una. Pero, imo siyang gipamabdusan. Nagbasol ko kung nganong ako pa siyang gilabtan. Unya, unsao man ini karabusing, nga di man yun siya mugawa sa imong kwarto. Aw, adto ko matog sa kwarto ni Papa. Ugugma, kinahanglang wa na si Lira, ha? Ala, uy. Ako may nagka-problema na hinuon ini kalaki, ha? Salamat nga wa na manawag si Ian. Ugma, mag-ilis na ko laing numero. Pero, maayo ka. Day, Alexa. Nga nawa pa magkamatog. Tagdugay magit kumatog sa dakong bahay, ma. Nabaguhan ka din eh. Nabaguhan ko sa kamingaw, ma. Nak, unsa magiday tinuod nga nahita po. Ma, kalimtan na nato sila si Ian ug si Ed. Nahuman ang among chapter sa sukilanon. Move on na ta, ma. Ug ma, mangitatag pasto nga katukuran tagtahianan. Sige. Ayaw yun pagbiya niya, ha? Di ka din noon. Bala naggalang-galang na buon. Ayaw pagbuwag ni Ian. At di man na siya. Tuod. Ay, mas Alexa. Wala sa babalik sa Alexa din eh. Basin to ato ni Tito Ed. Mugi pang tigon? Oh, ligon tiguang nga. Wa maduti skandal siyang anak. Paniid gini, ha? Oh, tiba, may busod. Sige na, babay na. Hoy! Kinsa na! Ay, kinsaning ko. Hoy! Binoy! Gawas! Hala. Namde gwapa din. Kanindot sigdaan. Ano ka itong nahigda ba ka na sa akong kama?
Binoy! Binoy, pahawa diha! Gawas nito! Gawas! Ay! Basta ba, uy, ikoy akong daksa! Dosa man ka! Basagpa ka, ha? Ha? Pilams ka buang mo! Gawas! Alin diri, bi? Sahabang ka diri? Alin ka diri, sahabang Bastos ka! Ganahan, makangandun na kay gadog nga babae ron. Dali, ma. Ay, balik diri, guwapa. Balik, madugta. Da, karang kalagig dagan. Ah, ay, kalaming ikatug din hiyoy. Iyan! Iyan! Maglira, yanong nagsigi ka magsinggit diha. Hain si Ian! Ako ipabadlong si Binoy! Tuas kwarto hubog! Na, nangkong. Lain na ba yun nas Binoy kung mahubog na, ma'am? Ay dagan na lang yun dahan kay manggukod nagbabay. Unsa? Lagi! Lain na lagyan ng Binoy. Pastilan. Ano naman, babay. Na. Doy! Ali! Dool, Doy! Ay, balik diri. Gihidlaw kong babae, balik. Ay, murag yung kang amang Binoya ka, oy. Yanong nagkangkaang masag kaglakaw, oy. Aron ba, mahakop na yun ako si Ma'am Lira ba? Kung akong magunita. Ah, sabada, oy, mga tuog ta, oy. Anong di mo ko makatuog? Tubag ako. Sultihi ko tinuod mo gibati sa kong aman. Mahal ko si Papa nimo. Ug dili ko gusto masakitan siya. Ang tinuod ang gusto kong mabati gikan nimo, Alexa. Unsay gibati nimo para nako? Kalagot. Nganong pirmi kung may nuntok ni Alexa? Pisit. Nganong makahinumdum pa ko niya nga wa man siya'y ayo. Mibahad siya iyan. Nga wa kay masunod sa katigayunan sa imong amahan. Kaya makasunod ini, mao ang ilang anak ni Tito Ed. Oh, Mabdosyas anak sa imong amahan. oh, Nakabati ka ba sa kong gisulti iyan? Gibuang ka ano bayana? kinahanglan bawa ang akong kunahuna ni Alexa. Di na ko gustong maghuna-huna ni mo, Alexa. Pahawas ako nga nauna iyan. Pahawa. Pero nga nung nanawag magkita siya. Ugma, kinahanglang mabisigit ko. Unang anda ugma sa kong kakuhasan gikan sa amahan og anak. Kinahanglang malimot ko nila. Iyan? Iyan, Pa? Niya ka? oh, unsa man ning imong gibuhat? Abi ba na kog tuwa ka na sa opisina nining mga orasa? Muadro ko, pa. Nahubog ka gabi, unsa? Minom na ko gamay, pa. Kanong niyam ka matug sa kwarto ni Alexa? Oh, ha? Uy,
Nganong niam ko matugin eh? Kaligo na. Ug please, papaulian na si Lira sa ila. Naapas lira pa? Ako naman siyang ipaabog ni Binoy. Way power si Binoy nga mo papahawa ni Lira. Ikaw ang doon power, Ian. Ay. Kasayo ko ni mo nagtikaw-tikaw din is gawas ha, Alex ha? Ako lang galimpyuhan yung maayo ang atubangan pa. Gilimpyuhan. 533. Gilimpyuhan. Uy, Maya. Bakit, Mura man kang nagdali pirme. Uy. Pa, dili mahimong mag-usik sa panahon. Kinahanglang mo barog na dining napitang among kamay tindahan ni Mama. Aw, tahianan di ay. Ma? Ma? Ay, unsa man, Alexa. Ma, mangumpra ta karon og mga panapton ha, para may kapilian ng atong mga customer nga magpatahi. Lira. Lira, pagbata. Pagbata. Iyan. Pauli na sa inyo. Andam ng mga malita ni Musgawas. No! Ani ko din iuban mo. Magbuwag-buwag na ta. Lira. Iyan. Unsay? Sukad karong adlaw, wa na tay relasyon. Aw, dugay na tang way relasyon. Pero, karon, ako nang klaruhod nga magbuwag na ta. Og pauli ka na sa inyo. Dili. Binoy! Busing! Alsahan ng bayana. Ang busing! Og ihatod sa ilaha, Binoy. No! No! Iyan, paminawa ko. Huwa na ko'y kapaulian. Awad doon na siya ihatod sa ilang tita Agnes. Dili ko. Anira ko din eh. Anira man ko siya din ay magsamok-samok, busing. Alsahan na, Binoy. O, okay. Binoy, isa ba? Ibutang ko! Pauli na tao sa inyo, ha? Kaya pamagas mong na. Mayong pagbuminaw sa Lex Lira? Tita, anilangon ako sa inyo, B. Gipalayas ko ni Ian. Dali, sud. Nga no ba gipalayas ka man ni Ian? Wa naman ko'y gamit para niya. Mong iyan na lang kong palayason. Uy, matas ka na. Dili, tita. Katog yung Alexa ang nagtagkagkubot sa mga kinabuhi. Nga naman eh. Hindi mo ko makakonsentrate sa akong trabaho. Excuse me, sir. Alexa? Mimi. Ikaw din, ha? Naunsa naman ko. Alexa, tanawa. Daghan at nagsuki sa atong dress shop. Bitaw man, no? Pasalamat as kinuuin ni Ma. Alexa? Paul? Ikaw na? Salamat na kita ta. Anong kalit bang nawa? Sunda o kayo simpyata sa pagpaminaw ni uban pang sumpay sa ginanon na sinuwat ni Generika Bidad. Mahal kong kaaway. O palihog di ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.